Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipang himakak ni Bicol Saro Representative Terry Redon ang bisan unsang koneksyon kang former DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez nga may akusang adunay kickbacks nga nadawat ang mga senador nga sila Jinggoy Estrada ug Joel Villanueva gikan sa mga flood control project sa Bulacan. Nitubag si Estrada pinaagi sa pagpost sa Facebook ug karaang yearbook photos nila ni Redon ug Hernandez uban sa mga hashtag nga nagpasabot og connection tali kanila. Si Redon nga mao ang chairman sa House Infrastructure Committee nga nag-imbestigar sa proyekto, mitawag niini nga misleading ug walay kalabutan sa investigasyon. Sa pagdungog sa komite, may testigo si Hernandez nga si Estrada ug Villanueva nakadawat og labing menos 30% nga kickbacks gikan sa halos 1 billion pesos nga mga proyekto nga gitukod sa ilang distrito ni adtong 2023 hangtod 2025. Gipanghimakak ni Estrada ang akusasyon apan sunod adlaw nagpost siya og yearbook photos gikan sa Lourdes School sa Quezon City aron ipakita nga batchmate sila ni Redon ug Hernandez. Matod ni Redon, imbes nga yearbook pictures ang hisgutan, mas angay nga ipasabot ni Estrada ang koneksyon niya kang Engineer Alcantara ug former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nga giingong adunay papel sa maanumalya nga Bulacan flood control projects. Ang duha gilangkuban sa sentro sa kontrobersiya ug nakita pa sa usa ka birthday celebration ni Estrada. Nagpagawas na og immigration lookout bulletin order ang Department of Justice batok kang Bernardo nga giakusahan usab sa pagpangayo og kwarta sa kontraktor nga magtiayon nga sila Curly ug Sara Diskaya. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.